Nako tricks nimo sundugan ni ha. Di ba pa ka? Na ex mo. Niya imo yan na. Di ba? Likon to ha. Ikaw ko na. Ikaw ko na. Ata ni ex na bukad. Balikon ako ha. Muro ka kasunod. Hoy, ga-expect siya. Ano na problema ni mo? Kaya ganun sa kabalik-balikon. Ribaw na kang giilad kaniya. Kung